Tibuok kalibutan ang naapektuhan sa coronavirus disease 2019 pandemic. Hinungdan daghan sa mga overseas Philippine workers ang nawad-an og trabaho. Tungod nini, daghan ang mi-avail sa gihanyag nga repatriation sa gobyerno. Unsa bang angay nga buhaton kung usa ka sa nawad-an og panginabuhian? Usa sa mga programa sa gobyerno ang pagtabang sa pagbuhi og kahayupan pinaagi sa Department of Agriculture. Ug syempre, anausab ang King's Vitaplus Animal Feed Supplement aron abagan kamo sa saktong pagbuhi og kahayupan. Ang King's Vitaplus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3 ug probiotics nga makapapaspas sa pagdanggo ug pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa panit. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement sa usa ka galon nga tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa unsa pa inyong gihulat? Gamit na og King's Vitaplus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar.